Maayong buntag mga bata, ako di ay si Teacher Glissy. Sa dili pa magsugod ang klase, mamarog ang tanan para sa pag-ampo. Amen! Sa dili pa ta mo lingkod, palihog ug subay sa mga sagbot nga nasa inyong palibot ug ilabay sa busurahan. I-arrange ang inyong lingkuranan ug kahuman magpahiluna sa kaugalingon. Kinahiluna naman, atong tan-awon kung kinsa ang naa, kung kinsa ang absent. Maayo, kumpleto. Karon, andam na ba mo na maminaw sa ato ang lesson? Maayo. Nakabantay mo kung unsa ang ako ang gidala? Insakto, kini usa ka mystery box. Gusto mo makahibaw kung unsa ang sulod niini? Sige, taga-usa ninyo mukuha og usa ka papel gikan sa mystery box. Kung unsa inyong nahubutan, inyuhang sundugon o buhaton diri sa tunga. Nagkasinabot? Maayo. Sige, Miss Tumali. Unsa inyong nakita ni Miss Tumali? Insakto, naglukso-lukso. Sige, Miss Kalanyas, bunot. Unsa inyong nakita ni Miss Kalanyas? Nagsayaw-sayaw, insakto. Base sa inyong nahubutan nga papel, unsa inyong nabantayan sa mga pulong? Insakto, pulong nga naay lihok. Karong adlaw ato ang paghisgutan ang pulong nga naay lihok. Andam na ba mo maminaw? Maayo, ang pulong sama sa nagkanta, nagsayaw ug nagdagan mao ang mga pulong nga gitawag nato og pulong lihok. Unsa gani ang tawag nila? Insakto, pulong lihok. Kung ang usa ka tawo o hayop nga naay gibuhat, gitawag nato sila og pulong lihok. Pananglitan, naglakaw, nagsayaw, nagkanta, nikaon, pangutanon mo na ho kung unsa ang inyong gibuhat pag-abot diriya sa eskwelahan. Nanilihig, naglingkod, nagkaon, kanatanan na inyuhang gisulti, nagpakita og lihok ug gitawag nato sila og pulong lihok. Karon, naa ko'y group activity. Bahinon mo na ho sa upat ka grupo. Matag grupo hatagan na ho og hulagway ug idikit diriya sa blackboard kung asa siya nabutang. Kini ba nagpakita og lihok or wala? Nagkasinabot? Maayo. Okay, group 1? Very good, group 1. Group 2? Very good, group 2. Group 3? Very good. Group 4? Very good. Karon kay nakasabot naman ang tanan, hatagan mo na ho og activity. Matag-usan ninyo mag-drawing og usa ka hulagway nga nagpakita og pulong lihok. Matag-usan ninyo mag-drawing og usa ka hulagway nga nagpakita og pulong lihok. Nagkasinabot? Maayo. Para sa inyong assignment, matag-usan ninyo magsulat og 5 ka pulong lihok nga gibuhat sa balay. Matag-usan ninyo magsulat og 5 ka pulong lihok na gibuhat sa balay. Ipasa ninyo sa atuang sunod na klase. Salamat sa pagpaminaw sa atong klase. Hinaot nga daghan mo og nakatunan karong adlaw. Ato ang pakpakan atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. See you in our next class. Salamat! Bye-bye!